54 anyos nga mama ni balik og eskwela sa bag-ong giablihan nga Tawason National High School. Sa bata pa kining 54 anyos nga si Nanay Demetria Buntilaw, pangandoy gyud niya nga makahuman siya sa iyang pagtungha. Apan wala kini niya natuman. Kay matud pa sayo kayo nga nangamatay iyang ginikanan. Sa pag-abli sa bag-ong Tawason National High School, iyang opportunity ni Nanay Demetria nga makabalik siya sa pag-eskwela og iyang gipadayon ang iyahag pagtungha. Grade 6 raman siya kutob, nagpa-enroll siya og grade 7. So mao na nga pag-abli sa klase ni eskwela gyud siya mga kabombo. Dili niya igsapayan og kanana ang sawayon siya kay may edad na 54 anyos, dili siya mauwaw. Kayang tumo og tinguha makabot niya iyang pangandoy nga mahuman gyud siya bisan high school lang. Balag di na siya makatungtong og college. Basta kay makahuman siya sa pag-eskwela sa high school. Karon, doon na siya itulog ka mga anak nga pulos na kahuman na sa pag-eskwela sa college. Nahuman na mag-eskwela ang iyang mga anak sa college, nakadesisyon siya nga mag-eskwela pagbalik. Unya, nananghid siya sa iyang pamilya, sa iyang bana, sa iyang mga anak, nisugot man. Sumuna nga ni-eskwela siya mga kabombo. Sa unang adlaw sa pag-eskwela gilusad sa barangay Tawason ang building alang sa grade 7. Sa unang adlaw sa balik eskwela gilusad sa barangay Tawason ang building alang sa grade 7. Gipahigayon ang ribbon cutting pinaagi ni Mayor Jonas Cortez uban ni City Councilor Honorable Malcolm Sanchez ang chairman sa Committee on Education. Naggalakip sa seremonya sa pag-abli sa Tawason National High School ang barangay kapitan sa Tawason nga si Honorable Glenn Bordario og iyang mga konsehales ingon man ang mga opisyalis sa Department of Education. Gitinguha usab ni Mayor Cortez ang paghatag og opportunity sa kadaghanan nga makaangkon og edukasyon mga kabombo. Kaya kini si Nanay Demetria Buntilaw, 54 anyos, taga barangay Tawason, matod pa, dili babag ang pangidaron para di niya makabot ang iyang tinguha nga makahuman sa iyang pagtungha. Kay grade 6 ra siya kutob, nya graduate naman ang mga anak sa college, so siya na pod ang mo eskwela. Panahon na pod nga ina pog ipadayon ang iyang damgo nga makahuman sa pagtungha. Nakalampos naman ang mga bata, so siya nasad. Dili siya gusto ng ALS. Di siya gusto ng ALS mga kabombo. Yang gusto mo subay gyud sa sakto proseso. Bisag may edad na siya, di siya gusto mo laktaw. Di siya ng ALS nga laktaw mga kabombo. Iyag yung subayon ang saktong proseso. Gikan sa grade 7, grade 8, grade 9, grade 10, grade 11, grade 12.